hours later. Miris barangay Pagukang guys, narawila dyan Paul. Dara, pagkama na rin na. Ako sakit taon mi. Nagsunod na makauman. Shout out Ferdinand Caniete, taga Bohol, Lamay Mas Kalamay. Sarap. Kita tabog kilo. Ay sakto. So guys, namin yung isapan. Pusay na ini, pusay. Mili Busay. Little pusay niya. Mini pusay. Miss, kinatasan ang bukid guys. Ya mo to ang kwan. Digit Busay narito. I am the one, the way your son don't need a... Tawag dito. Ano yung Busay? Dapat yung pagkasili? Tawag dito. Ano yung Busay? Awa lang guys, green kaya bukid guys. Vlog ni Boss Daño. Wala gahi sa pilas niya. Awa, nature kaya magyari guys. Biglang data ni Utok niya. Diri ka talag. Yan, naglalanan mo. Yan ba? Another one. Kuntoratoy ba? Yaris jampo kayo. Oy! Go! Wow! Saingan! Shout out Ferdinand Caniete! Taga Bohol, Kalamay, sa mong Kalamay do! Pero mas lamay ka! So, mo na siyang view guys. Kay pakita nyo guys ha. Mo na siyang view. So nagin mi sa babaw guys. Sa lugar ni Boscho. Sa namin sa Pulpugan, Konsolasyon. So kung ginbayad guys, kay mangaon ko nami guys. So yapit lang sa amin dire kay para mag picture, mag-vlog. So mo na si Boscho, mo na amo na mo na si CEO. Mo na Vice President ni. So, mangadto na mi. Welcome to my guys! Mangadto na mi. Mangadto na mi. Ang CEO na mo ni driver. Ano please? Adto. Five minutes later. Boss amo CEO. Nawa ko na mo boss amo CEO. Mao siya. Alright. Tawagas Boss Ferdinand nimo. Boss Ferdinand, shout out dia. Ano sagod na mahino to Kalamay dia. Dada na dire. Hingga na na. Share na sa iya.
Gikan pa mi sa Lapu-Lapu, gikan pa sa Nasa ni guys. kuan. Ano ba? Okay, nagpalit. Tiringkao na guys. Boss Ferdin na na. Ang imong boss amo si o. Di pa kay Tiringkaon. Ubot kay buro ko kuyawan ba? I'm swear. Ano, no?